na-shot dia. Pare. Ako na ng pulutan no, kay nanang hangulog pulutan no. Di nakakaon tang pulutan ro maabot taron. Ako iba. Ay, bakit kaning mukha ko? Gilang, kinapa mo kita kluban no. Yan, oy. Jimmy, unsay maayo imnon karon? Hay, daguro tayo kay nindot nga imnon ron nya. Bati purang bugna pud imnon oy. Lami man kay inom ron. Nya, bagong tuig man pero sunod tuig na ta magbag-o kay lami kay mga ilimnon ron. Ay pagkuan ba kay inom taron? Inom taron kay problema kang hay datong imnon ron. Kada ko gantian ng mga kuan gud mga bugnaw ah. Gani unsay nindot imnon. Ang maayo ani Jimmy, ikay palit dito. Ako imukuwag pulutan. Aw ka na, ganahan ta minom kay nay pulutan. Sige, pagkuha dito kaw. Kuy bahala ilimnon. Oy, mga mare, pare. Happy New Year. Unsa may resolusyon na turong tuiga? Ay, salamat kay naa ka. Kini, kay naa ka. Shot taron. Ay, dugay na ko di mo inamoy. Tama ra pong di nga di ka minom kay buntis man pug ka. Ay tama. Buntis man ka. Ayaw ginom. Dari sa ko kay di naman ko kasakay sa inyong kalingawan dere. Amping mo da. Ayo. Hey, Happy New Year. Happy New Year. Woo, Happy New Year, Happy New Year. Musta ang New Year nato, pre? Good kayo? Maayo pre. Kay naa ka. Madugangan ta. Nami gyud ang inom na turon. Pre, siya taron. Kuy bahala ilimnon. Ay, inom kana. Mayo kay abot ko. Dali ko mainom, pre. Pre, ko mainom kay kadaot yun dahil lawas na. Ako ninyo undang na mo ana kay wa yun na ayo. Lami ra na permiro karon lingaw pagulig balay labad ulo problema kwarta gasto. Undang na inom eh. Mo na nakakuan mo nang wa koy tigom rong tuiga sige inom. Undangin na ninyo pre samtang wa pa mo sakit nga gibati kay di na maayo sa lawas na. Nakasalita ang hangul kaayo. Mangilog og bisag dili iyang tagay. Ay, pre, di na ka mainom, pre. Kisa man nagsulsul nimo? Ay sos, why nagsolsol na ako pre? Bisan pag pila kalibo nang magsolsol na ako kung di ko mabago, di yun na. Naara na sa tao. Ako aning kabubutot nga magbago. Lisod na kayo. Dili na day ta tropa ani. Nag-ibang landas na day ka. Aw, pre, respeto na ka namo pre kung di ka mainom. Kung di ka mainom, barkada yapon ta. Ah, sige. Ayo mo dia. I hope nga mudulot to sa inyong kuhan. Dalis ako. Kuha yung pulutan to ba? Kaya magkuha kong ilimnon. Dali dito ka, kaya magkuha kong ilimnon. Dali ba? Sige na, mula ko na ko. Sige na, pagkuha na gilim nun dito. Oy, Jimmy! Nanang pulutan, no? Asa namang gilim nun? Ay, padulong na dire. Busing biyata no. Basig na pa salin ilimnon dire. Lami kay chat ba? Wawa eh. Pre, na-shot dia. Pare. Ako na ng pulutan no, kay nanang hangulog pulutan no. Di nakakaon tang pulutan ro maabot taron. Ako iba. Ay, tama. Usog kaning mukha ko. Nang pulutan na to, ikaw nag-iro. Kaya nga, uy. Sige lang, kinapa mo kita kluban no. Sakto, mura nag-shot mo ba? Aday! Kana pre? Aw, kini pre? No, sa plato. Shot oy. Miyan oy. Pre. Tayo oy. Eh, good. Tagay pre.